Si Jose giunay sa iyang mga igsuon. Ang napo niya ka igsuon naningkamot nga patyon siya. Si Jesus giunay usab sa mga leader sa mga Hudiyo o sa mga Pariseo, mga pari, ila sang gipatay si Jesus. Unsa may hinungdan? Nganong ang igsuon mipatay mas iyang igsuon? Ngano ang katawhan nga gitawag og piniling katawhan sa Dios mipatay man sa anak sa Dios? Sa hinungdanan na? Ha? Kanang gitawag og sala nga kasina, envy or jealousy, kasina. Lingiay mong tupad, ina masinahon ka. Ina masinahon ka. Kusog kay na sa ato dinhing nasod, gianggaan gani na nato og crab mentality. Kita ba, subo palandongon? Ako gamay pa kong bata, elementary pa ko, makadungog na ko anang crab mentality. Nabitang naa na gani musikat sa atong katilingban, ato dayong dauton. Nya kusog kay ni sa atong politikanhon nga mga kaning sitwasyon. Ato ginang dawaton mga politicians. Apil sad mi dire, kami mga pari, naa sad mi ana. Kita gud Filipinos naa ta ana. Kusog kay ta ana. Mao na magkagubot gid ta tungod kay ato mang ubanan ang atong batasan kaning pagkamasinahon. Naay gisulti si Kristo dire nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayod kini. Kasabot mo ana? Uy. Akong usbon ha. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante, buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayod kini. Lawom ni siya nga pagkasulti, nag-uban ani ang warning nga kung mosalikway na gani tag atong kauban or atong igsuon, pagbantay ikaw nga misalikway, panimaslan kas Ginoo. Unya kadtong imong gisalikway, mao na to'y himuon sa Ginoo nga importanteng tao dinhi sa katilingban. Mao na nahitabo ni Jose, gisalikway sa iyang mga igsuon. Niabot yung panahon nga si Jose maoy giblessed og mais Ginoo, nahimong gobernador sa Ehipto, gihisgutan na sa atong salmo karon, og nihapa sa iyang tiilan ang mga igsuon niya. Oh, basta mosalikway gani ka sa imong isig katao, bisag unsa pa na siya, basta imo na na siyang isalikway nga wa nay bili para nimo, paninglan jud kas Ginoo. Bisag unsa pa na kadautan ang tao, mao bitang niingon si Kristo, pasayloa lag kapituan kapito ang nakasala nimo. Ngano man, aron dili ta mo salikway niya. Kay prinsipyo nas Ginoo, basta imo gani nang isalikway ang tao, kanang tawhana mahimo nang pinangga sa Ginoo. Mao bitang niingon siya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nako. Di ba? Pananglitan ron, ikaw asawa, imong bana nangabit, isalikway nimo dili? Hoy, tubag. Tubag ba? Or ikaw bana, imong asawa nangabit, nya pari pag yo'y nakabit, isalikway nimo dili? Timan ha, ingka, unya pader, dautan man na siya. Yes. Least na siya tingali. Kay criminal, crimes against humanity. Pero isalikway gani na nimo, mahimo na na siyang pinangga sa Ginoo. Ug ikaw nga misalikway, bisan pag moingon ka ikakunuhay mo tarong, panimaslan kas Ginoo sa paagi nga siya ra say nahibaw. Mao nang giingon diri, buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayod kini. Sige, tan-awa sa history nato sa atong kalibutan ug sa atong nasod, bisan sa imong kinabuhi. Kanang tao nga isalikway mo, kuan gina sana, mo asinso gina. Nakaron, unsa may atong buhaton? Una, prinsipyo, ayaw gyud salikway. Kadtong tanan nga authority sa atong nasod nga maoy mi command aron gyud ipadadayon si former President Duterte ngadto sa ICC nga korte, congratulations ninyo. Paabutan ninyo ang inyong ganti gikan sa Ginoo. Panimaslan gyud mo. Kinsa tong authority nga naghatag niining maong command nga ilabay ang atong pangulo ngadto sa foreign lands, foreign court, ang atong pangulo kaniadto nga nag-alagad sa atong nasod tungod anang issue sa crimes against humanity nga wa ra bagay siya kaso dinis ato anang crime against humanity? Pagbantay mo, mamatay man tingali si President Duterte didto kay tiguang naman na siya, daghan naman na siya sakit, bisan pa ang iyang dugo motingog na against ninyong mga authority nga naghimo niining maong desisyon. Hinomdomo ni Abel, gipatay ni Cain tungod sa kasina, katong unang anak ni Adan og ni Eva. Ang Ginoo niingon ni Cain, "Hain imong igsuon?" Ingon des Cain, "Am I my brother's keeper?" Ingon din Ginoo, "Ang dugo ni Abel nga imong gipatay nituaw og nabati nako ang iyang dugo." Mo na siya kuyaw kayo. Mo na'y unang prinsipyo, pagbantay, ayaw gyud salikway anang tao nga nakasala. Nya nasa mo ingon, "Unya pader, President Duterte, iyam sa tong gisalikway ang mga adik, iyam sang gipapatay. Nanubag po siya." Di ba? Unya, karon siya na sa gisalikway, manubag sang authority. Ana. So, unsa may sunod nga prinsipyo nga akong i-suggest? Kung ikaw maoy gisalikway, kung kita maoy isalikway, relax lang. Relax lang. Dawata, ayaw pakig-away, ayaw paghimog sala. Pagpasalikway lang. Nganuman, total ang Ginoo maunay maningil nila. Matod pa ni aning Ginoo diha sa Old Testament, "Vengeance is mine." Gilingi imong tupad. Ignawa karoy gisalikway, ignawa kay gisalikway ron. Oy, lingi aba. Kanang wa mo lingi, nagduda ko na anay gisalikway. Lagi, kaklaro ana inyo mga naong. Pagbantay, paninglan jud kas Ginoo. Ana, ay gyud kumpiyansa, moabot yung panahon, magluhod-luhod kas atubangan sa imong gisalikway. Kung dili man kini nga maong personal nga tao, muluhod gyud kas atubangan sa laing tao nga related anang maong tao. Kini siya, isyu ni siya sa atong nasod. Karon naghearing naa ang Senate, naghearing, gipaminaw ang side ni Vice Presidente Sara, ang side sa senador, ang side sa mga pulis, pinanguluhan nila ni Torre, Marbil, sa DOJ, sa LGU. Ano karon nagsige na sila paminaway. Nganong karon pa man sila nag hearing? Nganong karon pa man sila nagpaminaway sa lain-laing mga sides? Uwahi na. Tuan na sa prisuhan ang tao. Murabag gipatay usa nimo ang tao, una pa ta nagdiscuss unsaon aron dili siya mamatay. Gisunog nimo imong balay, gisilaban na nimo imong balay, pagkaugdaw una pa mo nang lingkod og nagdiscuss unsaon aron dili masunog ang balay. Imo nang gidunggab ang tao hapit di nakaginhawa, una pa mo nang lingkod og nagdiscuss unsaon ni aron dili nato mapatay. Sayop na siya. Mao na ang kaning jealousy, kaning envy, di na magkinahanglag discuss discuss. Basta lang ila lang yung mapapahawa ang ilang gikasinahan, madaot lang yun ang ilang gikasinahan, bahala nag unsay sunod. Ato lang yan ang iistorya. Mao na gitawag sa nila sa prinsipyo nga just cross the bridge when you are there. When you are already there. Di na mao nga prinsipyo. Naman sa panahon nga sakto na, pero niining nasudnon nga kahimtang, politikanhong kahimtang, mayo natong sundon ang prinsipyo nga gihatag nato sa PC 7, kanang atong Second Plenary Council of the Philippines, aron mo grow kuno ang atong simbahan. Unsa may gamiton nga prinsipyo? Hinumdumi ni ninyo: look, judge, act. Kana nga order, look, judge, act. Unsa man ang look? Evaluate. I-evaluate ang tanang side niya, human make a judgment, sunod do the action based on your judgment. Mao man bitaw nga kung duna kunoy arrest, unsa may unang giingon sa ICC? Bisan ang ICC nga statutes, procedural nila sa pag-arrest, naa gihapoy ingon ani: look, judge, act. Unsa may gibutang didto? Inig arrest na nimo, dad-a dayon siya sa competent judicial authority to evaluate niya. Tagai siya higayon nga mo rebuttal, mo muhimos iyang mo exercise sa iyang rights, all legal rights. Mao na ni ang pag-discuss discuss. Mosulti ang iyang abogado, mosulti na sad ang prosecutor, mosulti na sa abogado ana, 1 to 6 na siya nga kana ganing gikas pag-arrest. Matod pa sa ICC nga statutes, 1 to 6 na dihay anha diha ang look ug ang judge mahitabo nya, human act, ipadala dayon, number 7. Pero unsay gibuhat sa atong kapulisan niadtong adlaw March 11? Arrest, send immediately. Imbis nga bring the arrested person to promptly to the judicial authority, sent him immediately to the court nya didto na lang mo pag-discuss. Mao na ilang giingon nga just do it there. Nya ning duol sa tong anak si VP Sara didto intaw sa gawas, wa pasudla, bisag giingon gyud ni President Duterte, "She is my lawyer, she is my counsel as lawyer." Wa gyud pasudla. Giingnan pa gyud didto na lang siya istoryaha sa court, asa na sa didto sa jail. Hain man ang jail to asa The Hague. Mao na atong sipyat, manubag ani ang Pilipinas. Unsa may unang mahitabo nato? We will suffer, kay matod pa ni Kristo, ang membro sa usa ka nasod nga mag-unay away, malusno gyud ng nasura. Hinaot unta dili ta moabot gyud sa pagkalusno. Kitang mga way labot, kitang mga butante, maapil gid ta aning maong desisyon nila nga dias babaw sila atong gipangpili. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang mga saop mao na hinuoy nangangkon sa hinatag nila. Kining mga tawhana gikan sa executive branch, legislative branch, sa atong judiciary. Pulos ni sila gisweldohan natong mga tao. Kita maoy nagpasaup nila. Alagad ni sila nato, kitang mga botante o kitang mga taxpayers. Pero unsa ilang gibuhat? Ila nang giangkon nga mura nag sila'y tag-iya sa atong kwarta, sa atong gahom, ug naguba ang prinsipyo, basic principle sa atong konstitusyon nga nag-ingon, government emanates from the people, for the people, by the people. Malusno gid ta kung magpadayon ni. So kung mopili tag eleksyon karong panahon sa eleksyon aning Mayo ug madayon, pilion nato tong mukamaog yung moalagad, dili masinahon. Kamaong moampo og mosunod sa pamaagi sa balaod, dili murag hari-hari sa balaod nga sila na hinoy over and above our constitution and our law. Hinaut pa unta nga mahitabo ni. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, isalikway. Ingna ba, ingna, nidawat ra jud ka nang ibaligya nga slot ni Father? Dawat ka sa Ingna wa ka mo salikway ana. Basig imo nang gisalikway. Oy, timan e kini ang mosalikway aning slot nga di gyud mo palit bisag naay ikapalit, paninglan sad mo.